sa Jesus na pinuntahan, ikas, mahatag niya sa mga tinong-ayon at niyahan. Dalitan kanyang ukani, kay kini ang akong lawas. Una, nakuha siya upa. Ipasalamat at nitulong niya ng kanila at niiyon. Ang inyong kawang tanan niini, kini ang akong dugo, ang dugo sa kasabutan, na giula alang sa dagan, aron mapasalo ang mga sanag. Oo, sultihan ko kamo, dili ko mukaon sa bunga sa ubas, gikan karon hantod nga mayroon ako sa bagong dino, udan ninyo sa ginamarian sa akong anahan. Manilag-awit sa mga salmo sa pagbayan, naiadto sila sa puntong sa mga ugibo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang unang istasyon, ang katapusang panihapon. Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadaig kami kanimo. Tungod sa imong balahang krus, iwasin ang kalibutan. Pamalandong. Ang tanang binuhat nga nagginhawa, kinahanglang mukaon aron mabuhi. Ang tao nang inahanglan og pagkaon ug nagpaambit niini aron mapadayon nga buhi. Tungod niini ang kinabuhi diay sa tao usa ka paningkamot. Daghan sa ato ang mga igsuon ang gipanggutom. Gustong mukaon apan gamay ra ang nangahas nga mutanyag ug muhatag kanila og makaon. Nadungog nato sa pagbasa nga si Jesus nagpakaon sa mga gigutom. Sa laing mga saysay sa kasulatan, gipadaghan ni Jesus ang pan ug isda aron mapakaon ang mga gipanggutom. Hangtod usab karon kita iyang gipakaon sa iyang kaugalingon diha sa Eucharistia. Buhion ta ang gibuhat ni Jesus diha sa pagpaambit sa atong pagkaon sa uban aron sila makakaon ug sa kanunay mabuhi. Pangutan-on nato ang atong kaugalingon kung napaambit ba nato si Jesus nga atong nadawat ngadto sa uban. Nahimo ba kitang pan para sa uban? Pag-ampo. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo sa pagtugyan mo dinhi kanamo sa imong gugma diha sa paghatag sa imong kaugalingon sa katapusang panihapon. Ang among maong buhat maoy sentro sa imong pagtulunan, milagro ug pagtambal. Ang balaang Eucharistia nga imong gitukod nagbilin dinhi kanamo ug mga panig-ingnan sa imong pagkamaalagaron ug pagkamapaubsanon. Sa pagdawat namo kanimo diha sa balaang komunyon, kami nahiusa na sa imong lawas, nagpuyo na ikaw dinhi kanamo ug kami diha kanimo. Ginoo, mugahi na kami kanimo karon ug panahon diha sa kasaulugan sa Eucharistia, matag Domingo ug adlawng iglilihi. Andamo namo ang among kaugalingon sa dili pa mo dawat. Sa imong balaang lawas pinaagi sa pagkumpisal sa among mga sala diha sa sakramento sa pakighiuli. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, ulahan ka sa mga babae nga tanan, ug ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo.